So, good morning guys, sa inyo dihang tanan na. So guys, good morning. So, mga ulay ka na mahaway ka, no? Mga mahaway. Sudan ako guys. Ginamos, no? Ginamos. At karon guys, no? Okay. So, ayun guys. Akit kayong panagat. Akit kayong wife ron. So, gamit lang ang ginamos guys Malag allergic ko guys sa mga apple, mango, pero saan ka man may lain nun, so di kita mag-at-at, kaya nagpadako. Malag allergic ka, o nagihapon ka. Kaya di ka magpapiling-piling na. So, mga ulit nyo guys. Okay. Ako madato siguro, kumukha lagi siguro gyapon ang ginamos, no? Dami kayong ginamos guys. Dami kayo ang ginamos ni Ate Emma. Ang problema lang din ang ginamos guys ay nakahurot ka noon. Ko makadakog kaon. Ano niya, kumanakog kaon na ni mga tol na food ko. Sobre kaya tabatos ang lawas kay ko ang datoon kaya sobre og takya datoon kaayog pamanit no may sa guys mahulog din yung tanong dun dalawa niya paningog to kaya may nakaalam